Sama na. Naman lagi na bunga. Apon na oy. Apo. Dali. Na. Taghanan sa babae, yun na siya. Sigilan sa pati kayo. Oh, Ay, Shimmer. Ano na rainbow. Clouds food. Oh. Ang balay na aman ni buhok, uy. Mabuya malayo na mano. Ma, Hindi ka makaduloy. ma wala malayo Hindi na. ka makaduloy. Sige ka mo. Unsa man kuno nang anak si Mer? Ato akong gisuot kanina ba? Kani unsa man ni? Si Mer, unsa man ni? Ang buhok, pero wala yung mata. Unsa si Ma'am? Unsa si Ma'am? Ipapilit. Si Ma'am. Naday buhok yung balay. Atong pinakinggan mo. Nya kari ko nung dire kadako man are. Unsa man ni? Kana? Unsa man na? Unsa man ni? Ani? Otok! Utok. Unsa man na si Mer? Otok! Ayaw, ay lagi si paguse. Si Mer unsa man na? Nakakabautan. Kahoy na. Kami nakuha ko yun. Naway hagdanan kay di kasaka. Apple! Na si hagdanan kay di kasaka. Hala, uy, buang ka. Ayaw guys. Iya, guys! Ikaw jud guys. Ito, guys, ako. Kaya, guys! Sinahan man ka guys. Saan ka, guys? Kaya ko, guys! Kaya, guys! Ayaw guys. Ayan, guys! Okay. Unsa may naong ni guys? Sino na niya, guys? Ayaw guys. Ayan, guys! Guys. Guys! Ayaw guys ha. Ayan, guys, ha? Ayaw pangiris, guys. Ayaw sula, guys. Ayaw suya guys. Ayan, kuya, guys! Kaya gadrawing si ate. Ayan na siya. Utot! Ate. Buang ka! Si ate. Sige na, sige na. Sige na! Sige na, sige na. Sa mo dyan yung piyang. Sige ba, sa mo. Kinsa naman sige kung nga ani ako. Ay, muhigda ko. Pilay pa oras. Paunsa ka? Muhigda sa. Awan ba? Awan ba? Daddy! Awal na diha. Kulihok, Loy. Daddy! Well, gikuan bitaw na ko kuha kay ang dito ning kuan. Wala signal. Balikan! Nawala. Balikan! Tungod kawanan. Oo, dago mo. Dihapit ka na gano'n. Lah, naa si guys lagi diri oh. To, ay, matuwad ka ha. Ali. No, naa si guys oh. Loy, mo sa dyan, bigyan niyo siya nga magpasok, Loy. Miss Universe siya, Loy. Magsuot-suot siya kung So guys, habol. Dili guys! Dili na kuya! unsa? Shimmer pa po na. Kinsa? Siya! Shimmer. Siya! Unsa Shimmer? Pakula! Simon pakula daw. Sige, usba. Unsa to? Guys, Balikan! Sige. Balikan! Ay, ayaw mo na. Uy. Sige.
Simmer guys. Ini guys. Si Hale. Ali. Pakon lah. Aku lah. Puto tadi. Ini Nah, guys. drawing ni ate. Aduh ye. Ay, okay matuk. Ha? Kuku dah. Samuk. Pak aku dulu na aku ni nama. Nah, okay na dah guys. Yang drawing. Nah. Mana drawing ni ya? Guys.